Tagay himaya ug tumong ang Ginoo. Tagay himaya ug tumong ang awiti ang Ginoo sa kabagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutan. Isang yawang iyang himaya iya sa kanasuran. Diha sa tanang katawan ng iyang katingalang mga buhat. Tagay himaya ug tumong ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daykon, makataas siya lamang sa tanang mga Diyos. Kay ang tanang mga Diyos sa kanasuran kawan. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Tagay himaya ug tumong ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo ug himaya angay sa iyang ngalan. Pagdalag mga gasa ug sunod sa iyang kahawadan. Tagay himaya ug tumong ang Ginoo. Simba ang Ginoo diha sa balaan nga saput. Pangulog kamo sa iyang atubangan kamong tanang kayutan. Ina diha sa kanasuran ang Ginoo hari. Nagamando siya nga matarong sa katawan. Tagay